Di ba kabantay ka nga ni Simang tano? Motoy daan sa motoy daan nga. Yun na ya. Simang manta kay di na makagian. Sabi na, wala na, tiniil na ta kay sagkaon na kayo. Gusto ba tayo mga pan kani ay? Re? Han. Re? Oh, Bas ba to dito mo gani? oh dito dito. Ito. Sabi. Ug naglisod na may ganina. Sapa paron? Diba na rin, sagkaon na kayo ano. Tayo. Ano? Ako'y Andre, guide diri sa babaw. Ano? Ha? Ako'y nag-guide diri. Yung guide from me. Wala. Muni kalisod among agyanan mga idol. Amo na yung kamang-kamang, tamang-kamang lay. Oh, kita mo aning daan mo nga sagkaon, oh. Way tarong gyud ning dana. Oh, nagihangak. Gusto pang gani ang paglugsong. Napapapagsagta. Sagkaon. Na, huwag na tayo daan din sagka nagbalik. Na. Pahuway gyud. Oh, padaw na gyud ta humandol no. Ako ta bagsit puro lapos ay. Ay, ano ta ilaya? Ako'y pasras makina. Ano ta istorya? Padaw na ta humanda. Oh, ato ta. Sabi ay. Di man sirbig na tayo daan diri. Sagkaon man. Nagising mo ito wala na? So, mga idol, nami sa gilid na ning landslide diri ah. Ato ta. Ito pa meron na mong video. Palugsong to. So kaning video ha, pasag ka na po ni. Nakita niyo nang may puti-puti dia. Kamu nang landslide dia. Dako kay nang landslide dia mga idol. Naglisod na. Oh, dako ana. Muna yung mong daan diri. Sipyat ta tanig agi. May slide ta diri. Nadaghang mga talinggab. Ha? Hangak yun. Tara. Kumusta na mo dia? Kumusta mo dia? Ano, naglisod na sila. Idol. Hara, idol ng hapon. Bisag naglisod nagtingkang. Di ka ng tao mo sa pagkabuhi mga idol. Hapon na. Mga 5 o'clock na. Lalo. Oh, paginay. Hila dol. Wag tangtal og chinilas tangtang. Na. Ako ana gitangtang nako. Agi. Sakit. Wala pa taka kon. Apa ta diri? Sagka na punta mga idol. Sagka na sa makilid. Be, itong kauban. Sige, banat mo. Ano? Oy kamang. Kamang. Grabe. Para katog langit. Mga idol. Grabe. Ang Ginoo Dan. na mag-save na mo. Awa. Kita mo na mga idol. Oh. Grabe. Grabe na. Ilistig agi mga idol kayo. Palawan yung mga bato. Mani de. Mani mga kuyawan mga idol. Anong na ano ba? Mga kuyaw kayo dia. Dol-dol na ta. Kaya bato dere. Oh, kunting paspas naman. Kunting bilis. No, kadako. Nata dere sa gilid. Saan na ni ron? Dangog. Mura ni. Pwede ba pabor stiil? Agi. Sus, kakado dere. Relax lang. Bisag kaunang gider mga idol. Araw.
Uy. Kuyawan dapita mga idol. Kadakuan ang batuhan mga idol. Dinata sa kuan nga party ka kuan babaw na muna ka kuyawan na mga idol. Oh, liki ka nang dapita ari kamang to mga idol. Sura klaro na kayo. Lord God, ikaw na pumalas sa amin, Lord. Protektihan mo kami, Lord God. Pagdali mo diri, gabot diri. Paspas mo. Dali ta diri. Opo. Pagdali mo, pagdali. Maglangay. Kay tanawang krako, dako kayo. Dalawa. Kadako ba ng krakaw eh. Oh. Kadako anak. Oh, hi! Lord, salamat, Lord! Mga bungtod at bang. Mga puro bungtod. Dami sa ubos mga idol. Kita mo ng kalabian. Dami pisto. Pisulek ko, para ako lagi. Grabe nga ka. Salamat, tumili mo, Lord! Salamat, Lord! Hanga kayo. Okay. Di na tayo maglugid diri. Larga na yung kay Brenda kung ngiki.